Kaya po sa kong giulat eh. Diram jud amo sabot yun. Dalan, mau gini ba? Asa naman to? Mag t-shirt na kong pula. Na ako'y bulaklak. Yang sa ingon tawag. Di mo mabot to. Agay. Dili mo siya tugutan sa iyang mama. Palpag. Pangas ko purma oy. Pula-pulaw da. Ibidyo ko mo ko. Ginagbayar ko. Sa mga Ano mo ka diri mo? Nasusunod mo ko. alam. Wala mo video ni mo eh. Alay. Ugula ko. Simat-simat ikaw dito. Pare nang laba. Ah, Padagan ako sa motor, ikaw gisundan ano? mo pod. nasunod ko eh kay mingaw mo kay balay. Yung mingon na bugo. Ayaw to ana kay kanang bulag ibanguha dito nas kalasangan. Oh, Nindot kay preo. lasangan yun. Nindot kay pre. Gwapo kay view diri dapita oh. Ba ko ligaw tagyo pre. Gwapo view. Kung na ako'y partner kapulag ko pre. Problema ron ba kay. Kasi mabot dito niya. Valentine's mayroon. Ugan eh, basi pabuto-buto lang ni mo eh, kay basig mabot pa to. Sa pag-abot lang Sibat man to. sibat ana nga di mo sugot ang mama. Nanawag ka dito. Adi dali ra yan siya ra na pag di mo sugot ang mama. Usa man. Ang mama mo edit. Ah, Sugutin mo na. pwede mo sa imo to mama. Dili oy. Ay, mo mama. Imo na na. Tawagan ako. Dili mo masugot ang mama, di ang mama unahon. Ano mo na? Oo, ang mama. Tawagan na. Uli na lang ko pre. Unya na good. Uli na lang ko. Dili na mabot na. Dili. Sayang kay dala na kong unlan no. Anya maabot to dire ro. Imuha na to. Ang mama. Sige. Ayo lang dia. Bye-bye pre. Uli na ko. Unya na ko, apas ako ron. Tara ba? Mapas lang ikaw. Wabot na lang to dire niya ikaw mo'y maka. Mapas lang ganay ko lang magsabay taglakaw. Sa man. Wala man tal. Wala to ni mo nga dili na mo to mabot. Dali na. Di na mo ko idala. Adi na lang ko muli oy. Unya na good. No. Kamo inahinoy mag. Magsunod lang ganay ko. Dili ko. Tara ulit ha. O tara. Basig naas babaw. Puting mur kabalo di ka bang naa ba? Basig naas babaw gani. Ano tanaw dia? Tingnan ano? Naa lagi naron. Undar ako ba? Undar ako ba? Wala may dalan dia. Oy. Ya, wala. Wala pa yung mga tao ba? Aulay, basig mao na siguro. Ha? Sige na, diretso na. Basig mao na. Oh no! Nya, nawala. Oh, Ay kabayo. kabayo. Hindi utang mo ta ko ihatag pre. Maano ta ko pre? Gang, Pus bulak eh. Unsay gang? pandisal. Ano palaman? Oh, pandisal gang.